ang ginumana kaninyo. Ang pagsamyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria na asawa ni Cleophas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ani ang imong anak." Na miingon siya sa tinunan, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maminahal ko na Jesucristo, karong adlaw sa ulog nato ang piyesta o pagpasidungog nato sa mahal nga inahan, Mary, Mother of the Church. Maria, inahan sa simbahan. Bago pa kini nga liturgical feast, although sukat pa sa kaniyang panahon ang titulo sa mahal nga birhen nga Theotokos or Mother of God, naa naman ang daan. Pero ang karon, ang gipakadak-an sa maong titulo sa pagpasidungog nato sa birhen, ang iyang pagkainahan sa simbahan. Kamu dinhi, kasagaran ninyo ani nanimbaron, mga nanay man pud mo, di ba? Nanay, mama, nagdato-dato, mami. Mami og dato, og datuon, mama, o pobrehon ko no, nanay. Pero usa ka ulagway ang magdugtong sa tulo nga ang usa ka inahan magpabilin gayud nga usa ka inahan. Kabantay mo mga nanay, mga inahan, di jud ta makatalikod sa atong mga anak bisag unsa o kinsa pa sila. Kana bitong mga hulagway nga muingon makakita ta nga bisan og ang atong anak wa magmalampuson, bisan atong anak wa magtinarong pag-eskwela, bisan atong mga anak hinglakaw o hingbiya nato, bisan atong mga anak batan-on pa unya gid pag-eskwela natong tarong, unya galaom ta nga sila mo'y makasalbar sa atong kalisod, unya gataban og laki, ano mo ingon bitaw tawsahin nga wa na kan din ako moangko nimo nga anak. Sus pag-uli kay gada naman sa imong apo nga kamaon na magnganangana ato isang mata kay mata uli tao. Sus ikaw pong lola, ikaw po'y unang gasapnap-sapnay sa imong apo, nawa na tanan imong kahiubo sa imong anak. Ingana ning nanay, muna'y kinaiya o nanay. Ako bitaw diha naman ko sa nanay makadungog nga giingnan ko gwapo. Dapat muli ko sa una gikan sa katedral mo diop ko sa amo mo yun sa akong nanay og uy ulig akong gwapo nga pare. Niya kay bao ko nga katong pag-ingon ni gwapo tungod to sa isang pagkainahan. Kay sukan ko nag-grade 1 hangtod na college, wag ko kasuway nga nahimo kong Prince Charming. Na ingno na hinong ko gwapo. Tungod kay nanay. Kitang inahan bay di ta makasalikway sa atong anak. Mo bitaw nang giingon nga mother knows best. Nabitaw na. Kadungog mo na nga panultihon, mother knows best. Kay kitang inahan ang atong pag-ila sa atong anak tungod kay hinabuwa sila sa atong mga taguangkan ug ang ato nga pagbati nila labaw kaysa kasagaran nga pagbati nila di maisip ang atong pagpakiglambigit sa atong mga anak. Ug ingana pud ang mahal nga birhen ang iyang pagkainahan sa Ginoo ug ang iyang pagkainahan sa simbahan.
Mo bitaw nga sa maghimaya karay na hingdangup ta kanunay ingon kita nagapanghupaw sa may sunod, nagaagulo sa may sunod, ug nanghila nagapanghila, nagapanghupaw, nagaagulo ug nagapanghila kami ning walog nga luhaan. Nang ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyon. Ilingi mo kanamo. Og mao nga sa ebanghelyo karon, si Mama Mary wa gyud mo biya sa iyang anak nga nagbitay sa cross. Mao man nagiat-at sa ebanghelyo karon. Ang uban nanagan, ang mga apostoles, ang uban nanagan, ang mga sumusunod ni Jesus nanagan, hingkaratil ug dagan, kay nalisan sila sa kadakuan sa mga Hudiyo o sa mga sundalo nga Romanhon. Pero sa panahon nga gatinga ang atong Ginoong Hesukristo, diha ang Birhen. Mauna ang usa ka inahan. Ang usa ka inahan magpabilin gayon nga usa ka inahan ug pilion pagani sa inahan nga siya magkalisod-lisod aron la mabulahan ang iyang anak ug mga anak. Mabitaw kamo, di ba? So sa katuig kapila man mo makapalit og blaos. So sa katuig kapila man mo makapalit og pante. Wow! Siguroon ang tuition sa mga bata. Siguroon ang bag sa mga apo. Siguroon ang snack sa inyong mga apo ug mga bata ug mga anak. Mahala na lang og makamurit sinta basta kay sila may mabulahan. Ingana pud ang mahal nga Birhen. Ingana ang atong mahal nga inahan. Ang mahal nga Birhen kanunay nagpabiling inahan sa simbahan. Inahan natong tanan bisan pag kita mga masupilon o bisan pag kita mga tao nga kulang sa kahimpitan. Pagsidunggan nato ang mahal nga Birhen na siyang pagkainahan sa simbahan.